Igsuon, napuno ka ba karon sa kagulanan ug mga problema nga imong nahiaguman niining panahon na? Nga naguol ka kaayo tungod sa kabug-at kaayo nga imong gibati, tungod sa mga problema nga daghan kaayong miabot sa imong kinabuhi karon. Igsuon kining maong kanta, paminawang lyrics kay kini para ni kanimo. Kung ikaw karon puno sa kagulanan, kabug-at sa problemang imong nahiaguman, mga paglaom mo na wala na tungod sa imong pagduha-duha, tawag sa Diyos karon upang matiyon ka. Sugdi paglantaw ang tibuok nga kabuhatan, ang katahong makagaan sa imong tulad, ang manag-awit nga kalanggaman ug maaning nga kabulagan, iba sa Diyos silang tanan giatingan. Apan labaw ka pang gihigugma sa Dios, ang kanya maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanom ug kalanggaman, labaw ka pa niyang giatiman. Kung iyang giatiman mga tanom ug kalanggaman, labaw ka pa niyang gibantayan. Labaw ka pa niyang giatiman. Kaya igsoon ayo nakabala ka, kaya gigugma gani sa Dios ang mga tanom ug ang kalanggaman ug tanan dinhi sa kalibutan. Mas labaw kang gigugma sa Dios. Kayo yan ayaw nagkaguol karon igsoon. Ilipay lang na ug isalig sa Dios ang tanan, kay mas labaw ka pang gihigugma sa Dios. Mas labaw pa kitang gihigugma sa Dios kaysa mga tanom ug kalanggaman. Ayan, ayaw nagkaguol. Salamat and God bless everyone.